Alright, so now 200 to that. Karon diri mga kado sa IT Park no, Cebu. Sorry ta na IT Park. Indot diri. Bugnaw. Hangin dyan diri karon. Hangin. Bahala. Park 38 Avenue. Walang parker kit abin na kana dia. Tapos diri sa una Coffee Bean. Pura ta mga kaduna ata sa Las Vegas karon naglakaw-lakaw no. Kay gawas diri murag nindot juga yung lugar diri. Sabi na kay tagas kay mga building diri no. Alright, diri tagi. Ay diri building mga kado kanang La Rinte Salon. Sira-sira man eh. Ano sira man eh? Taas nga building. Pero nagsirad ana. Dota sa lugar dire. Mo na kaganahan dun ako diri do magsuri-suri diri kay diri sa Ayala Mall. Kani Central Block ba? Nindot diri. Kay kuan. Presko ang hangin po diri kay puro kahoyan diri. Alright, sinahintanaw-tanaw sa juta kay delikado diri maglabang-labang ta mga kadokong kanang grabe juga kuan. Kaya na building dito no. Nahana GM Del Mar Avenue bus stop. Ay bus stop diri padong dun na siya sa kuan Apas Lahog no. Diri sa kuan Padong Country Mall ba. So karong adlaw dito mga karon ata karon diri sa kuan Ayala IT Park Mall, Central Mall ba. Diri sa Lahog. Tanaw ta diri mga building og nindot nga mga kahoyan diri presko kay mga kahoyan diri. Ay murag alas 12 naman siguro ron awa pa. Wa pa alas 12. Kauli ako abot na siguro sa balay alas 12 siguro. Pero karong oras sa mga alas 11 pa siguro. Agi lang taga IT Park. Ganahan tong suri-suri din sa IT Park. Bugno kay nga lugar eh.
na din na yapa. Yapari stick. Sabi mahala siguro ng mga kuwan din, no? Pagkauna. Layo-layo lang dyan ato nalakuan na. Pasko ni Mahaw na dyan, Pasko mga karoon, no? Tanawa na, nagbitay-bitay na po sila dito ang mga Christmas lantern. Taas ni kondominyo man is taas ni. Medyo problema ka rin magipuyo diri, no? Kaya parang mga labi ng mga dato. Naog nila na ay dayon mga akuan, convenience store. Dira mao na ang Premier Plaza, Premier Residences, aluminium na diha. Ay dire Pasko na na mga lantern na dire. Alright, okay, hindi na Mahindra building. Diri ta. Ano mga walkway diri, mga walkway. Pwede sa nato agi ang diri mga walkway. Walkway project. Ano ta mga agi diri. Alright. Pituyo ko sa nato ni. Pwede taas sa mga building diri mga kado, no? Tagas kayo mga building diri. Him Tower, DCX Him Tower. Dira na ang Music Lounge, Music One. Ali ta diri. Wala diri mga kado ang Ayala Mall Central. Kuha ang mga building diri. Walkway ta again, walkway. Ata walkway. Para nindot ang walkway. Tuyok-tuyok dyan ba nato ba? Mga walkway project din. Okay. Kaya, mga ng building. Mas mulabang takunuhay dito sa unahan. Nindot ba sa unahan ba? Laba lang. Labang ragod-ragod. Pwede ba mag-iyan dito? Tira lang na. Bahala ang yas ng ulan. Tapos asa tani dira, so asa may pedestrian diri dira ta. Alright, kana mga karamaon ang Mahindra Tower, taasa sa Mahindra. Okay, tapos labang ta dito, labang ta na may labo alay pedestrian lane rin at labang dili dito mo kuan, dili ka magbike at ano sa highway magbike, so ari ta dili mo labang. Alright, lang mo yung Calix building diha. Building. Tapos dito resoro rin dyan ito ang mga kandiri, no? Sa Ayala Mall. So asa tadapit na mag-intro, no? So ganito. Okay. Ito na pa.
ground, maka-intro to din. Kana ground na diha no. Tapos dito na dayo naman ang Salinas Drive ya. Alright. Natuyo pa masiguro dito. Dito nindot introhan dito. Balik ta. Balik ta dito. Asa man na? Murag mo naman siguro ni. Balik ta. Balik ta. Para nindot ba? Ikaw naglakaw-lakaw man taso mag-bike-bike sa kadiri mga kadun. Ruta padong Apas. Apas dito. Ala dire free parking dire. One way din. Ari ta dire. Ay. Sama tabi. Lindot mga kapawalayan. Na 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 na. Alright. Right, okay. Dumingaw-mingaw dito na. Y-Pro. So natakaroon din sa Y-Pro na sad. Okay, abto nga mo ng mga building dire may Skyrise, Contact Power, Pioneer. So grabe. Perting tig-asa ng mga building dire mga karon. Tata, toyo ko ta dito. Pwede naman. Toyo ko na. Man out kay ko anod. Tadere. Tapos dirita. Y-Pro bodol dito sa Y-Pro. Kita ninyo mga kaduma ng Ayala Mall sa pod. Ayala Mall Central. Boy Sugba. Sugba. So big buy. Ay 7-Eleven. So gana sa din mga pamilya mga building. Ibihan mga establishment sa Ayala no muro man ikuan na diri. Kasi grabe na sa ganun.
points. One way na dira so ari ta diri agi. Ari ta diri. Ay. Pwede na siguro. Anak kaya. One way man diri. Pwede diri. Yan diri. Bike lang ta. Ala. Alright. Okay. Ala. Tapos talbo ba tadanan din ang bagata? Sa kamantaan. Eco black to. Eco black. Ito tadi cita. Baik din, baik din. Okay, so dari na ta. Dati makasuri-suri juga eh. Nakaiwan pamahuman niya rin ang building. Yan na kaliha. Alright. Balik ka tao din. Doon tanang lugar na yan ha. Anak sa kong tali natin. Mahuway ka na